Palihog kong sarado sa portahan. Kana. Uy, Sarado ko na, sir. nakapinsel ka. Wala ako nagkwan, sir. Wala ako nagbulpen sa buong kaya mahal ko mapensel na lang ako. Maayo. Palihog kong sarado sa bintana. Ikaw ba na, sir? Wala ka tasang kwan, sir. Wala ba rin tayo Wala sa bintana? bitaw niya. Palihog ko uga. Ilak ang portahan. Bardahan, sir. Ilak. Wala man ni doorknob, sir. Kaya wala pa ko pitikash. Mo ba? Palihog lang ko. I-secure nga nasarado ang atong portahan. Ay, Kana. dokalain sa pabatyagan ko. Palihog. May malain ko rin siya nga paghimuan. I-off ang atong pinaka-main line. Hindi ko lang hindi ko lang pagsira maayo kaya para makadalagan ko karon. Paki-off sa atong main lines, Rian. Palihog. Nga, may ano subong, sir? May Zoom meeting? Basta pakipatay na lang ang sugat. Ay. Pasigaan ng mga kuan ato, mga dimmer na to. Ari, sir, nasindihan ko na ang kinky. Kana. Mayo kay dulom-dulom. Ang salo, sir, nasindihan ko Pasiga na gamay. Oga, pagkatapos, palapit diri sa kuan. Dali, palapit diri. Dali na, palapit diri sa kuan. Ara na ako, sir. Kana. Ano dyan ako? Kahumot. Ginakul pa kaya ako. Kahumot ni Maria. Stylon ko siguro ba? Stylon ko siguro nga ako mag-duty ko. Hindi na lang ako maligos. Kana. Paduol diri sa kuan. Paduol diri sa Sir, kuan. anong pagkaimuan mo, sir? Paduol diri. Kana. Sir. Tumalain na yun, sir. Dali sa. Oy! Unsa ka ni panghitabo? Wala. Dali lang. Mapuli na ako. Saan na magka-share? Mapuli na ako. Saan na magka-share? Ano na taboto kay Rian, pre? Abot lang po. Tanawang tabi si sir kung okay pa. Sir, Buligi ko ninyo din. ano na taboto, sir? Si Rian. Natumba si sir. Natumba si sir samtang wala siyang suksok sa idalom. Sir, ganun na, husla man ang imong porol, sir. Sir, lagak man ang